si Wilson giningon, "Luoy kayo kung wa kay grado, kay bisag unsaon nimo ga-apply og trabaho, way mo dawat nimo. Mao gining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan." Kapuya eh. Huh! Kaunta kapaya sini eh. Kapait ba yung watay grado eh. Ay, Nga naman. Bisag mag-apply tag trabaho, way mo dawat. Natural. Down, pobre man gud mi. Mao ako katiwas sa high school. Birilo ra kay ko. Elementary ra gyud ko ka taman gyud. Mao na resulta kay paeskwelahon ka kaniadto. Mamisita naman ka nako bisag bata pa ta. Ngang, naampog ka. Sino kag paibog na ako gud? Solo pirmi anang mubo kay purol, kitang kigul. Wala no, sa day na nako. Ay, hindi na magisgot ng ngiyagi eh, Emily. Kapoy. Samtang wa patay anak Wilson, pangitag paaki uy, aron makakwarta ka. Aron ta makakaon og dili ka magsalig sa imong apuhan ug inahan. Wow! Ay, baby. Yawan pa ni mo bay pater oy. Bison. Unsa man kay? Di man kagikan. Kaon Nagat ka, ko. kaon ka payas oh. Nagat ko ba? Nagat ko. Nagat ka, may kadya, nagat ka. Oh, unsa to? Nagat ka? Oo, oh, nagat. Kamauri ka? Ay, naunsa mo ni diskarte sa kong pamilya. Ano unsa mo ka? Mao ba? Bay pater? Ikaw, Bison, sa diskarte mo, sa baho ni mo, ha? Da, wa gyud. Way mo dawat ako. Kaya mo ko'y grado. Unsa ko sa way grado, graduate mo ta sa elementary. Elementary. Ay. Bisa na, bay pater, lisod kayo ngitag trabaho nga dakog sweldo eh. Ya, nasa ma-applyan nga trabaho. Bugat man sad sama sa pagpanday. Bugata na oy. Moro gini kaya na to mga ni graduate og elementary. Di po ko kamaong mamanday. Be, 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 be. Wala, malas. Mayo anay, mayo anay. Ubal ka na ko, bragak! Oy! Kadako sunas! Oy! Pero, dunay daghang suwaki lagi, pahit. Laswaki. Lami raw kay ng swaki di pa. Ah, lami kayo ng labi nagdunay bahaw, lami ka na. Ah, mao gyud. Labi na isugba ng suwaki, lami kayo. Oh, Akong swaki na. lahan ka suwaki, ha? Naiswa. De, buhat ano? Oy. Naititihi, suwaki, naituyom. Ay. Kanang tuyom atong siguroon kay the best kay na. Sapo tra dito. Oh, kana Saan? lami kay na. Pero tay pa. Unsa? Nang paingon diri kinsa na. Ah, Di na oy. ko maklaro. Bitaw na. Nay, gurwara pag yun ba nato? Nay, Kinsa na. dautan siguro tang mata kay din ang takailag kay sa nabihada. Gutom na gutom. Oda. Hap na kaya itong pananaw. Mao Kaya lagi. Klaro na ko. Uy! Si Ima man na! Si Ima na! Oh! Oy! Imahak! Ima! Oh, ay. Oh, kaya ka ti. Kaya. Ang Nangita ka ang sa duha Sigang. mo. Duha. Ni Pater Wilson. Hapsat sa Duha na may daan niya. Duha pa yung kan unsa mo tawag. Kailaman, nagtungog kinsa kamo maguday na oy. Nagkaon butang duha gud. Lagi, ikaw. Ay, lagi sa mga dinis bay bayon. Usa ka diri, ngihi ka? Ni ko ta, uwa kog swaki oy. Ha? Mukaon sa kag swaki. Ako bang ngihi ka? Pero may swaki man pug ka, di ba? Di mo na suwaki, abay. Unsa man na? Liswi. Ah, kana kong liswi, baho-baho maning ako ah, Wilson. Berbeda, ay. Berbeda sa dani ng istorya, ay. Simot mo oh. Ay, may pasilbuta na kay tingay di magtultol sa mo. Ay. Bisan. Mga hinawayo. Dugay na naman ang biyuda si Ima. Tabahuan. Unsa oy, unsa oy. Wala, taon na wala lipyo yung ibo rin, oh. Ah, birahi bay, bay. Ato mo dagat, ay, butangin asin. Oy, ikaw. Tiplay. Nakabira na ka ng ima? Wa kong bira nang makasawa kong tigre hadlo ko. Ha? Ay, si Wilson, Mili. Ay, si Wilson. Ano sila ni Paterno? Ah, mao ba? Maingoon. Makakaon sa bayabi siyang kuha, lo. Makadama po siyang ista, pero kasagaran kinason. Eh, mao ba? Eh, makayo paglawas ang pagkaon og seafood ay. Maogyod. Oh. Ah, unsa di mo ang tuyo ni Wilson, lo? Ay. Ako siya sultihan. Ay, ingon man gud to siya nga mapahilot nga ko. Ah, mao pa di ay, lo. Bugsay pagyud, Wilson. Nga ni uban man ka nagpanagat imo eh. Ganahan man ko. Day. Ay, uy! Ay! Ala! La, ima! La. Unsa to akong nakita? Murang tog swaki. Kita ka, Soy. Kung kita kayo eh. Kalitan kung pagtumba ko nimo gud. Wa man ka mamanti di ay. Di mo ko mamanti kay katlan mo kusbugan. Bida tong Sophia ay. Sa daga pa ko, di sa ko mamanti. Mo ba? Bisag magsayal ka? Oo, uy. Nindota gud. Nindot. Dako arba sa imong suwati na. Lami supsupon to na. Ah. Ah. Huh. Gamay ra kog nakuha, Emily ay. Ay, sa lang. Ah, unsa man na? Ah, isda og naasay gamay nga hipon. Nagkita man mi ni Pater. Oh. Pwede mo nagkuyo og panagat? Wa kay gikapoy naman siya. Ah, sige, ikaw na bahala mo luto anang akong nakuha ha. Hain ang imong bana, Emily. Si Wilson, ma? Ay napaday kay laing bana. Ay, si Wilson naman, ma. Ho. Hoy, hoy. Bantayin ang bana nimo. Kay nga naman, ma. Nakita, Big Pater. Pirmi na ba kuno nang managat si Wilson nga si Yara? Og duda ko, kay kausa, no? Nakakita ko nilang ima nga nagkuyog paingos baybayon. Unsa, ma? Pag-abtik, Emily. Kada rabas ima, dugay na lang na biyuda. May untay daghan tag makuha ron. Ah, bahala guway makuha basta ang imong suwaki ang akong makuha. We. Ngano di ikaw, Will? Agoy, kagilo pa matiyo na na oy. Well, Wala, hindi kag tinanawan ako, Will. kabay mo ba? Nganong di man ka uban og panagat ni Bay Pater? Abi mo no. Nganong man gyud nga ganahan gyud ka nga ari ka mukuyog nako, ha? Kay di man ka arte. Si Pater, pirmi lang makurat kung moingon ko niya nga uban ko panagat. Mao de? Ako de. Di ka arte. Moingon ko nimo nga kuyog ko. Okay dayon ka. Ah, bantay ha. Kay pagsigig baruga kay dagko na kayong bawon ning dapita ha. Matumba na sa niya ka, makita na sa niyang sawak kaya. Okay ra way kung matumba ko. Naamang ka, Will, nga mosagang nako. Ahaka gini mo. Eh. Mura man kag Unsa, Will? Murakog? Mura kag nanghagit sa akong pagkalalaki ana da. Aw, kung nahakit ka. Unsa pa may imong gihuwat? Ha? Nindot ini kay naata sa lawid. Sige na. Ahaka gini mo imoy. Dali dali bi. Sabak. Sabak Wilson bi. Sabak dire. Bukat pa yo. Ah, wala na buka. Mugaan na bitaw ka kung makasabak na ka nako. Sige na, dali. Oh, Sabak na. Okay. Sabak Wilson ba? Sabak. Ah, ay, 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 ay. Kainit. Ah, unsa man to? Kainit na pasok ko sa to. Unsa sa to? Mura mo to flashlight na flashlight. Init lagi. Ah, gipasigan na nakong daan para mahayagan ka. Oh. Oh, Pater. Oh. When is ka managat? Okay, hangyo ba Wilson nga siya sa gamit sa uskayan ta. Loy man ko niya kay loy mo ko nimo. Oh, kinsa di ang kauban? Imyak. Oh. Ha? Imyak. Kinsa na? Ima ba ano unsa mo? Oh, si Emma? Ha? Uy, sorry, sorry. Kalitan ko reply na ba? Sorry kayo. May relasyon ba silang duha, Pater? Oo, ako kibaw. Bay, bilis ulit magutang na, oy! Diretso man ni mo siya. Ah. Ah, lami na magug kayo siya ta ng swaki gud. Wa ka nagpanty, kita kay swaki mo diretso. Ah, tukuan yung swaki. Ah, Kadiyo, na, lain na sa to, kadiyo, na, lain na sa to posisyon. Ako ni supsupon, be. Lami agi swaki supsupon, oy. Grabe ang madang sa kalamig. Ah. Ah, medyo babaw ning gamay ni nga swaki. Wa pa man ko kaligo gisya di mo ko. Ah, mao ba, mo ni swaki, baho-baho. Ah, Naibot na. Ah, kani, kani, di, ibalik lang ko, ibalik lang ko. Di ba? Dako mong kagswaki, dire. Ah. Ah, Will, ah, Will. Maura na imong kuha? Ah. Kagagmay ko din ni Sokia Wilson. Eh, gikaon na mong gud ako ang dagkong swaki. Eh, Ang swaki ni Emma? Ah? Ha? Mao ba? Ha, Wilson? Wa ko kapamakak oy. Yang ko na lang gyud ko nga nakakaon kog dako og baho-baho nga swaki ni ima. Naipit naman koy. Aw, sagpaan oy. Mga tumakasama ang kaagi ni Wilson, dinining tulumanon. What's the style? Nakakaon sa dako og baho-baho nga swaki eh style.